Karon mga idol, magkuntis mi ni Lulong, maglumba mi og inom. Ang tiki-tiki challenge nga isulod og bibiron among buhaton. Ug kinsay unang makahurot maoy champion. Pakontis ko ron. Mo premyo ko og 100. O kinsay mo kadaog. Ali sa diri, istorya ta. Pagpakontis ko. Mainom tag tiki-tiki. Tapos og kinsay makadaog. Maoy maka premyo og 100. Sukol ka. Ayo ana. Ah sige. Sige, Brad. Brad, kay judges na mo, Brad. Ha? Kami mag-inom. Ni, lulong. Lulong. Kunya, Bibiro na mong gamit. Kinsay maka tagsa ta. Tagsa ta. kasi una magkahurot. Kinsay maka na makahurot, may makadaog sa 100. Ako'y butang. Tama 100. Ning higayuna mga idol, mahibawaan gi kinsay master sa inom. Ako ba kaha o si Lulong? Ug kinsa toy unang makahurot maoy makadaog. Daya long para may bawaan gina to kinsa gi champion aning inumay og tiki-tiki. Tagsa tagbibiro na bibiro na ko, Brad. Kini ko ah. Imo na usa. Imo na usa. Ikay sulod, Brad, ha? Parehas may og ko na email. Ari lang sa 120 ml. Ana, gani tanawa ni. 120 ml. Para nga may bawaan gina to kinsa gi maayo mainom aning tiki-tiki. Ang premyo ani 100. Ayo ana, 100. 100. Ano na? Sa katos ba? Ana. Oh, ano? Sige, sukol ka. Sige. Mag-costume talong. Mag-costume ta. Magamit tigin among costume karon. Parang dili mamansa ang among sinina. Ang bahag sa bata amo ning suluton. Oy, Manoy Chris TV, dili man siguro na bahag. Oy, mao man ang ibutang sa dughan sa bata kung maglaway. Basta mauna na ing kupisot. Parang dili mamansa among sinina basta sinupsupay na mo karon. Hindi mamansa ni Mas Nina. Kinahanglan mga idol ang tiki-tiki may gid pagkasukod. Walay pibor-pibor kung kinsay mo daog. Manoy Chris TV, murag si Lulong gid mo daog ani. Dili ka kasiguro lulubot yo. Ay ako, kusog kayo mo supsop. Let's see the scattered. Tanaw na to ang katag. 120 ml na. Oo. Kailangan na tulong og kinsa gi bangis na tuminumay long. Bangis ka dili. Dili. Kini si Lulong ato ning saywaron para sigurado gyud kitay mo champion. Unya karon mga idol ato ning tandion. Walay daya parehas ra og gidaghanon. Oy, Manny Chris TV, mao jud ni ang buhaton nimo. Patas gid kay na ing kupisot. Unya mga idol, ang challenge ato na ning sugdan. Matira ang matibay ang labanan. Oy, Manny Chris TV, si Lulong lang sige ra man smile. Oy, da mailhan ra bitaw ni ing kupisot. Taas kay kumpiyansa si Lulong nga si mo daog. Ano ba tiyo? Kusog di na mo sup-sup si Lolo. Sa tan-aw na ko Junjun, kay puros na manalagos iyang ngipon. Ikay ihap. 1 2 ipan 1 2 3 go. 1 2 3 go anak. Sige. Si Lulong purti karidi na. Ang bibiron sa iyang babagitiun na. 1, 2. Tikasan ka ning umom na. Ayaw sa long. Tikasan ka umom na. Ay sa iyo mo Magdungan. Dungan ta. Dungan. Sige. Okay. Plaster dan. Plaster. 1, 1 2, 2 3. 3. Go! Inom niyo, sup-sup! 100 ang premyo! Hala! Hinayam na sup-sup ni mo! Sup-sup agad lang para maka 100 ka! Na! Murag, tanaw na ko, murag, daghan na ang kalulong! Hinayin ka sup-sup! Murag, pildihon ka! Grabe yun, nagtubod doon ko, sugam, inom yun! Pislit-pislita sa naggamay mong bibiron para... Suyog yung mayo! Ninaw ko, murag, pildihon, ginisulong! Umumag mayo. Ha? Saman. Dala. Alo ka na way ablihay. Supon lagi na. Udah na ni. Gusto gi kayo. May magadaog sa 100 ani. Yay, kasayang gatos. Sayang kang gatos. Grabe ang lulong dag ka sup lulong eh. Murag si lulong gi ma-champion na ni. Dala. Ha? Dala. Ha? Ablihay lagi. Ano mo na? Ano? Lala, katigasan. Hala, wagi tutoy, oy. Hala. Nabigan ka. Ha? Nabigan ka. Ha? Lagi ko ano ni magtutoy. Luwag na. Tikasan kayo. Blihan, ditungag. Watong luya. Kasa kay lolo mga idol. Hindi ko si kulapo na eh. Kundihon niya po si kulapo na eh. Diablihan lolong.
Nauna gurot kang lulong mga idol. Gipulaan siya tutoy sa bibiron. Kay tanaw niya kusog man kay kumusupso. Nakuyawan siya ako'y mo daog. Mauto gikuhaan na lang niya og takob. Unya kay wala man matarong og sabot sa roll. Si lulong gibulahang mananaog. Di ka say kay lolo. Gitungab. Mare premyo sa man. Tara na. Ara premium lolo. Oh. Premium ni mo karon ha. Grabe oy. Mayam kay kamdag Naisa. panikas. Oh. Gitungab. Gitungab man. 50. 70. 80. Cinta. 90. Nabinta. Usa ka gatos. Usa ka gatos. Sus, Ay, gamit din stilan. itong pagpanikas. Ha? Gamit din pagpanikas. Gitungab. Wasap-supa. Goya. Goya. Tanaw ba? Ha? Oy. Na, isahan sila na ko idol. Hoy, Manuel Chris TV, lupig kag diskarte ni Lolong. Ang rolls 5 pisot, wala na mo matarong og sabot. Maong bisag gikuhaan niya og takob, siya ra gyapon nakadaog. Nga, ay.